Okay? Mga higala kasugbo duyugi ko sa panag-uban sa tulumanon. Hubkubunta ang kagahapon. Usa ka oras ug tunga nga panagkubkub kaigsuonan. Bala ug sunata nining ubos ninyo nga higala. Tay, tiroy. Matag Domingo sa gabi, alas 9 kutob alas 10:30 ang takna sa tulumanon. Kubkubunta ang kagahapon. Mga higala kasugbo duyugi ko sa panag-uban sa tulumanon. Hubkubunta ang kagahapon. Usa ka oras ug tunga nga panagkubkub kaigsuonan. Bala ug sunata nining ubos ninyo nga higala. Tay, tiroy. Matag Domingo sa gabi, alas 9 kutob alas 10:30 ang takna sa tulumanon. Kubkubunta ang kagahapon. Maayong hapon kay gabi kanatong tanan. Mga higala sa Subo, kumusta? Kumusta kamong tanan sa atong mga bugnaong kagabion? Mga higala, kumusta mo? Kumusta ang atong pagpalipad karong adlaw? Maayong gabi kanatong tanan na usab kita nining atong tulumanon. Kubkubunta ang kagahapon. Kalimot mo sa tiroy sa akong title. Mo pag kalimot naman na yun. Usa ta ka oras ug tunga mga higala kasugbo sa atong tulumanon. Salamat sa inyong pagkanunay pagtanaw. Shout out diha ni Habana Unana. Salamat kaayo diha kanimo sa atong tulumanon. Kubkubunta ang kagahapon. Inubanan ninyong ubos na higala. Tay, tiro. Okay, mayo hapon, gabi eh. Magsugod na tagkubkub mga higala. Sugdan na itong kubkub sa'yo. Samtang naroon ako tag-agi pagkubkub. Maayo nagsayoon ng kubkub para nako kay agi dagkog kanal atong makubkub karong gabion na mga higala. Isa may ganahan mo kuyog nako sa pagkubkub. Kubkubo na itong atong mga kagahapon. Numanan na itong balak. O kanta-kanta mga higala. Anyo mga request o palihog ko diya sa mga papay pag kubkub diya, palihog ko kubkub diya o like o share sa atong shout out diya ni Ma'am Bet Sorita Moralde. Good evening sa lahat Barangay Campina. Tanan taga Barangay Campina sa padayon tag kubkub ani. Kubkub tag usa ka oras ug tunga siyarong di mulawom. Atong paladman og mayo para di mo baha. Gisa gira mo kubkub diha kaya ako tagagpala.
Sean Alon Pusi, daghan salamat. Good evening diha. G. Andre Tendencia Polatse, daghan salamat sa pagkubkub na to. Apil gud nos kubkub karon ninyo mga mama. Tanan diha kahing, ay Ma'am Jackie, ayong gabi da Ma'am Jack. Salamat kaayo, salamat sa pagkuyog-kuyog sa pagkubkub na to ma'am. Kiron gid ubay-ubay na gid tamang murag ubay dako-dako yung bakubkub na to ron. Murag dako gining kanal mahimo ron. Bitaw ayong gabi na tong tanan diha sa atong 800 ka mga viewers. Tagay ko sa inyong kuan nga kining permiso sa pagsaba-saba sa inyong kabalayan. Na po na inyong higalang, ubos nga higalang sabaan. Gabi balining atuwa kay imbes nga adlawan magkubkob, gabi ihinon magsigkubkob. Hala, pasupot na ng inyong mga balak diha, huwag na mo'y nangalistang balak. Hinahinay na naglista diha. Kininiang kisa to magpa-shout out libre kayo na ako na'y bahala nganga sa kong baba. Undangan akong kubkob unya atong balakan kubkob na to hantod nga mga gapod nga atong baba kinubkob. Bitaw mga higala, kumusta? Kumusta atong usa ka Dominggohan? Welcome sa atong panagkubkob. Ilal Kubyan, Salino. Welcome sa atong panagkubkob. Kubkubon ta ang gagahapon. Usa ka oras ug tunga nga tulmanon mga higala. Siya ro ko magkubkob na gapo na ta, pito na ta kabuok. Ako mulay ting aswats mga yutang kinubkob ka mulay ting pala. Nakoy unang dalit ninyo mga higala, kasugbo. Nakoy unang dalit ihatag na ninyo. Hinaot ko nga makauyon mo ini. Salamat sa pag-apil og kubkob nimo buddy, Maricel Faustino. Salamat kaayo. Maayong gabi ninyong tanan diha. Ilal Kubyan, shout out diha sa mga Celino family from Surigao City. Maricel Faustino watching karon. Salamat kaayo. Og adunay gihatag na tong usa ka dalit mga higala. Ang hinaot ko nga ato ning silbing una-unang kubkob mga higala. Ano ito'y pasupot ning usa ka awit. Okay, salamat kayo sa nagtanaw. Himnaot ko nga makauyon mo ini. I was wrong when I hurt you, but it how you hurt me too. Did you think revenge will make it better? I don't care about your past, I just wanna love you last. There's a way to bring us back together. I must forgive you, you must forgive me too. If you wanna try but things back the way they used to be, there's no sense in going over and over sentences before. So let's not bring the past up anymore. Shout out sa tanan, all the bold good we had. You only keep track of the bad. Do you know we'll never end love? Did
Even now I'll tell you, yeah, to forgive is to forget. How can you deny if you don't remember? I must forgive you. You must forgive me too. If you wanna try to put things back the way they used to be, still senses going over and over the faces as before. So let's not bring the past up anymore. Thank you kayo, Ariel Casinillo Sugamo, Nicolasyan, Buddy, Maricel Faustino, Bads. Thank you, thank you, thank you. Enjoy, enjoy lang. I must forgive you, and you must forgive me too. It's the only things that we haven't tried to do. One thing I'm sure and know that we haven't tried before. So let's not bring the past up anymore. Okay, daghan kayong salamat. Daghan kayong salamat. Hinaot ko nga nakauyon mo itong akong unang dalit. Mga higala. Ako itong pasiuna, mga higalang dalit. Ako pa hinaot nga nakauyon mo itong mga higala kasugbo. Sa dili pa itong mga balak niya, akong i-request si akong amigo soon, Brad Pitt Pata. Bye, Christopher Rodor, sa taot ko sa mga nangahubog Gus Tirso. Nangahubog yung ganihang sinayaway niya. Sige, inom atong bahal. Ni Bay Arnel Labides, nahubog. Mapakpaka na to. O upan pang mga asay, saktos tama kay ang wasing ug pulapo. O wasingan na itong pirik-pirik. Salamat kayo sa inyong pagtanaw. Otoy una na itong dalit mga higala. Salamat kayo. Nga, wa mo yung hawa pagkanta na ko. Ganahan kayo ko makanta basta daghang mananaw. Salamat kayo. Atong hisgutan, atong panagkubkob mga higala. Sa panahon pa nato nga napatas atong tagsa-tagsa ka mga lalawigan. Nagkadayang lalawigan ning atong mga dakbayan. Sa unang panahon, sa atong panagkubkob mga higala. Sa kadaiyan na lang mga trabaho atong gisudlan. No? Tracer dito, tracer nga rin, manggabot, mangamrot dito, ngamrot diri hatod ning uli. Pagpida niya itong mga hawak, manakit, di tahapit pakalakaw. Kay nagsaguyod na yung taon, sige, pagindahay, makasapi. Mamakyaw pa ta, kuhan mga higala, mamakyaw pa ta og tanom. Hasta pagdaro, pangamrot mga higala. Sa uban na nga nakasuway siguro ang utang. Shout out diya sa atong karaang amiga Bibit Bonado. Salamat sa imong pagtimbaya diya, Bet. Salamat kayo sa imong pagtimbaya. Dugay na kayo nila kung kaila karon pa nagpatimbaw. Shout out sa tanan nga nagpabilin og tan-aw nato, awa pa gyud full in diha.
words, di ra ba ko muapil og tracer, manghagdaw ra ko. Ginana ang ginang mga arang-arangan o kanang kuan, kanang mga arang-arangan nga pagpanginabuhi sa una, di na muapil og tracer. Apila na kuan ra kanang mga anang dili lapukon nga mga trabaho. Ang kita ani kay sige mo tag-apila na kay wa matay laing nakatunan kana naman. Una pagka kuan nagtakos sa lagbugas, hindi man mapil tracer na nakos sa bugas. Shout out day ko diha ni Andres Pacquiao Paniero, naa si Papa. Oh, gi kuan na salamat kayo ni Titi Miling. Titi Miling Pacquiao sa iyang pagpadangat sa iyang kuan gitagik nga balak karon taon ato nang tukibo ng balaka karon. May gabi diha nimo Paniero, Andres Pacquiao ug Inday Lani Pacquiao ug ni Titi Miling. Mayong gabi diha nimo Titi Miling. Oh sir, Lobby Men Sabay, salamat. Mayong gabi nimo sir. Oh, salamat kayo sa inyong pagtabang og kubkob. Kubkob kining gibhio na. Bahala gabi, mura tagkuan na ni. Nagtrabaho anang kumpanyas tubig, magkubkob ug magabi. Ora kay kuan man kanang may man ang trabaho og gabi kay wa kayo samok. Sakyanan, wa isaba, wa isabang sakyanan. Mo na makapadayon ni tagkubkob bisag gabiing dako. Way klaro hagdaw ko kay way bahinan. Oh, agad tinawon na lang yun. Shout out ko diha ni Ariel Digulacion nga nagpahipi-hipi, naglikid-likid ko no diha sa iyang maanindot kayo nga lagkaw nga gibukas likod. Og ni Albert o sa tinuod pa Armando na ito dako. Request ko tayo Ghost Abyo by Michael Ernst Turak. Di mata ka mo kanta na dahil Ghost Michael Ernst Turak.